and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangil. Bantay ka, deriot kumaligas. Pero lalahos yun. Delikado mo resulta sa kamatayon sa tao. Ayaw ko kalimot, ha? Do not forget. Ngang atong misyon, maunga mahibalik yun ang tao sa pag-ila sa batuod nga Diyos. Ilabi na yun ni Dindo nga maghinulsol na sa iyang mga sa o kamong. Bangag, Selong. Wa man ni si Dindo ni mo karon? Wa gyud. Aw, tingalig mauwaw to siya nga mo anhi. Kay balita man nga siya gitudlong suspect og mastermind ni Mr. Alvarez sa nahitabong ambus sa nahawan. Kakuyaw sad anang balita aming uy. Tinuod gyud ka naming? Aw, ako mer, di man ko dali-dali mo tuo. Pero di gyud layo sa posibilidad sad. Kay daghan na baya sa mnog issue si Dindo. O gani, di na to kalimtan ang nahitabo sa imong bana kaniadto. Oh, pero di man sa gyud ko mo tuo ming uy nga si Dindo mo ay nagpapatay ni Arturo. Na, mao na ni ron, mer. Mao na ni ron nga mahisgutan gyud na nato mga butanga. Kapila na nato na imong hisgutanan. Sukad pag yun na kaniadto. Oh, tinuod. Ni pabor ang huwis sa iyang desisyon ni Dindo. Pero wa pa gihapon ni nakapalangkat sa akong mga pagduda nga doon na gina siya kalabutan. Ilabi na karon nga may numdum ta sa iyang ubang mga kaso. Pero unsa sad kahakon mapamatud-an nga way kalabutan si Dindo ini. Di ba unfair sad kaayo sa iyang bahin nga gihukman sis uban? Aw, mao na dakong hagit sa iyang kaugalingon ron. Kay na may daghang anggulo nga nagawas karon mer. Nga kuno si Dindo mao'y nagpasugo sa motibo nga bawion kuno niya ang Villa Casa nga napanag-iya na karon sa mga Alvarez. Nakaso pa man na hangtod karon ming. Gisultihan mo ko ni Dindo bahin ana nga ila pa nagikontes aron sa karon sa husgado. Pero nidaog naman ko na ang mga Alvarez mer. Di naman gid kuno na mabawi nila ni Dindo kay dako man kay tong utang ang ila amahan ni Dindo kani adtos mga Alvarez. Ambot lang sa kung unsay tinuod nga istorya bahin ana no. Kay lahi man sad gud ang katarungan ni Dindo. Natural nga mo dipinsa si Dindo sa iyang kaugalingon. Aw hinuon kung tinuod nga ikihagid si Dindo sa mga Alvarez, ana na gid unya mulutaw kung unsa gid tinuod nga istorya ini mga hitabo karon. Mao na. Mahibaw-an na magid unya na ba kung kinsay nagsultis tinuod? Aw dako gyud ning balita ah. Maukay gyud ang tanan kung mahibaw-an na kung unsa gyud ang tinuod. Minaw man ang palibot. Orang man ugway tao. Pasinadlok sila nako. Kinahanglan nga magpakita ka nako, Dindo. Kay bisag asa ka mo tago. Adtuon dito ka rum mabutan ka sa imong pagkatao. Bangag, Selong. Toribio! Uy, huwag yung magpalibak ang tunto ay. Tigala kong Toribio, kumusta? Mayo kay mitungha gyud kakarong adlaw, Dindo. Bangag, Selong. Unsay akong ikaalagad nimo Dudong Toribio? Dili Toribio ang akong pangan. Ako si Arturo, ang imong suod nga higala nga imong gipapatay. Uy! Mao ba? Ikaw di ay si Arturo? Pero nga akong nailhan nga Arturo nga akong suod nga higala, di man to suwangon o budlat og mata. Pagtarong dia Dindo ha. Wa ako magkomedya. Nagsulti lang ko tinuod, Toribio. Tungod kay posible ka nang mahitabo tungod kay doon kay nang patay si Arturo. Dako kong buhe karon Dindo.
Nalimot ka sa imong katapusang gisulti nako. Ha? Unsa man? Nirang gabi sa wapakupatya ni Joe Montibar. Imong gihagkan ang akong agtang dungan sa pag-ingon. Pag-amping sa imong kaugalingon, higala kong Arturo. Ha? Ug nipahiyom ka nako nga daw Judas. Imo kong gibabayan sa pagkanaog nako sa imong kutsi dito dapit sa may bikire ni Lilang. Ug human niadto. Mga buto-buto na sa pistola ang akong nadungog ug nagkadugo na ang akong karawasan. Mihunong pa sa makadiyot ang imong kotse ug nahinumduman pa nako nga mikanaog ka ug gitan-aw ko nimo sa layo nga nagkamang sa daan hangtod nga nakabsan ko sa akong kinabuhi bangag sa ilong. No. Di na tinuon. Naghimo ka lang og istorya, Toribio. Di ka makapamakak nako dindo. Kay nahibaw nako kung unsa kang klasiha sa pagkatao. Usa ka ka-traidor bangag sa ilong. Unsa to? Ako? Traidor? Uy! Sa'yo pang impormasyon imong nadawa, Toribio. Kung kinsa mang Arturoha ang nagsulti nimo ana, bakakon siyang pagka-Arturo! Pag hinulsol na si mong mga sa dindo, pagbago na, ug balik na sa Ginoo. Kay kung magpabilin kang ingon ni ana hangtod karon, magbasol ka sa tibuok nimong kinabuhi. Basin ang imong kalag, masugba sa kalayo sa impyerno, bangag sa ilong. Di ko nimo mapatuo ni ana mga butanga, Toribio. Dino, hunungan na kinang imong mga kabuang. Kinahanglan nga mo surrender ka sa kapulisan ug ang kunon nimo ang tanan nimong mga sa nga nahimo. Kinahanglan nga serbisyuhan nimo ang tanan nimo mga bati nga binuhatan. Ang gibuhat nimo nako ug sa uban. Ilabi na ni Mr. Alvarez. Kinahanglan nga magbago ka na dindo samtang may adlaw pang nahibilin kanimo. Bangag sa ilong. Nahibilin? Oh, mao ba ni ang ipasabot nimong nahabilin? Patayin niyo siya! Ito! Ano ba ito? Traidor ka yun na pagkatao. Sapat yung takot. Ayaw! Tor! Ayaw labi si mo gibati. Kontrolan ni mo kagalingon. You controlize yourself. Sa sunod kung magminal dito pagani ka, lugiton ko na ng imong gabudlat nga mata. Dili na, boss. Dili na, agaon, master. Dili na. Ako si Arturo. Arturo, Tor. Magbinuotan ako. Di na ko magminal dito. Kung di ka ni ka mag-usab dito, balikon ta ka din eh. Kamong tanan din he, kuhaan tamog inyong ubol-ubol. Ug timani, wa pa ta maghuman. Daghan pa kayo ka og tulubago nako ilabi na sa mga tao nga imong napakasad-an. Timan nina, balikon ta ka din he, bangag sa ilong. Aray. Aplos. Gusto na. Aplos kayo. Gusto na. Grabe ang paso si Muliugin. Milakra ang kamot at paluway. Estilan, hunari ninyo uwin has ng akong tangkogo gina. Mas mayo siguro din maadto tag ospital aron matambalan eh. Karon lang taon. Panuway. Ngano wa man sa bubusulti na ko dayon nga makapaso di yang kamot saban mo. Ingon bitabi mo din. Mabti hinungdan nga pasong ang tumasakop tulad tutuhan na. Pero naglibog ko. Di ba Toribio man ang iyang panganjo? Oh, bitaw din. Pero ngano si Arturo may ang gipailang pangan?
maunay dako kay pangutana din. Kung nganong na Arturo siya, nga to review dulit man iya pa nga. Binuangan kita ini na sa tibok na kong kinabuhi. Karon mo ko magkasugat ng taong sama niya. Naasig ka, Homjo! Anting-antingan itong tawanan din. Malagmit na ito'y gitago ang tabong ko. Ha? Asam ta makabaton og gahom nga sama niya, Jo? Na, maunay wag na ko hibawi din. May siguro nga mudangop tag miriko. Ha? O mga albularyo. Aro mangutana ta bahin na ng mga butanga. Di ni mahimo, Jo. Di ni mahimo! Kung di na ito mapugnan ka itong tawana, ug bubalik to siya din na to. Sigurado yung maimpas tang tanan. Maulagay nakapeligro ron din. Kaya na anting-anting ang atong kontra. Kinahanglan yung makakita tag paagi sa labing madaling panahon, Jo. Kay kung di na to siya masanta, delikado yung kay tayo ni. O sabay na itabo ni motor, ha? What happened to you? Nakita na ko ngayon mo naman yung tinudunog patay Dindo. Deep size. Ay, Pasensya na kay Kasyo. Wa na gyud ko makakontrol sa akong kaugalingon. Nawa na ko sa akong kaugalingon bangag sa ilong. ay, size. Muna akong gingon ni motor. Dili maayo nga magamit ka ng imong gahom kay mawa magugkas imong kaugalingon. Di na kakakontrol sa kung unsay husto ni mong buhaton. Mao lagi. Pero siyo, kung mapatay na ko sa Dindo, sigurado bagyod nga mabalik ko sa impyerno ini. Ha? Bangag sa ilong. Gipamulong mo na, motor. Brag City palabras. Kapilam tungpong. Mubalik yung kasi impyerno anang kalakiha, ay! Ay, makalagot mo ko kayo, God. Giunhan mo ko niya siyo. Gikalitan mo ko pusil niya. Kay kunwa pa ko'y gahom aron. Kuha pa ko karon, magwa pa dyan ko'y gahom. Awa, nahagbay rin yung nga gilamoy na sa kamatayon karon. Ay, BP! Si Pipi. Adi na blood pressure. Bisan pa! Aw. Ayaw lagi yung kalimot. Nga lang imong gahom karon, gamitar na aron pagpanalipod nimo. Dila nimo gamiton aron ipanimaos kay di magkamasipyat. Diya ka masipyat. Wa nga sa bitaw eh. Naano dyo ko sa akong bulog sa akong gibati. Ni agyo kanon na isa kong unahuna nga makabaos dyo ko atong Dindo bangag sa ilong. Muni akong giingon nimo nga pamalandungan og hinuklugan. Murag City palablas. Diba ni? Remember? Yeah. Di yun na maoy atong misyon ining kalibutan na karon. Ang atong tahas, mao nga si Dindo, mahimong buutan o makaila pagbalik sa atong tinuod o buhing Diyos. Nga magbag-o siya o magbinuotan o kamaon. Bangag sa ilong. Kinahanglan yun nga bayran yun una niya ang iyang mga sasyo. Bangag sa ilong. Mahimog ipabilanggo na to siya. Sa ingon anak nga pamaagi. Adto niya sa prisuhan bayran ang tanan niyang mga hangtod sa iyang kamatayon o kamaw. Bangag sa ilong. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!